Ganahan ko i-share guys ang akong experience as technical intern trainee diri sa Japan sa una, o ganahan sad ko mo share kung giunsa nako pag-apply para makaari diri sa Japan. Happy birthday Tita Beth. So mo ni ang cake nga tong i-deliver dito guys sa apartment sa trainee. Ato ning ihatod guys. Mo ni siya. Made by yours truly. Pita binuhatin ako guys. Unya nagbuhat sad ko og leche flan guys para nasa sila makaon na leche flan. Kay ganahan man sila ani. Good afternoon everyone. It's me again Jane and welcome to my channel. Padong ta karon guys sa apartment nako sa una katong trainee pa ko. So let's go guys. Ato sang ihatod ang cake nga binuhat nako karon atong ihatag sa kuhay. Ang kuhay guys is nagsunod sa senpai. Ang senpai guys kay kanang training nga naguna niya, kuhay ang tawag sa nagsunod. Sorry Papa niagite. Papa niagite. Nana. Doong nami guys sa apartment guys. Ganahan ko i-share ang akong gipuyan sa una guys katong trainee pa ko. Kay daghan kay kog memories dito guys. Nagpuyo ko dito 3 years. Kay 3 years man among contract sa trainee. Moto ang apartment guys for 3 years. Moto ang time guys nga daghana na og mga challenges. Dayon, moto nga time nga the only choice I have is to be strong. So kung ganahan mo mag-ari sa Japan guys, ganahan mo mag-trainee, dapat prepared sad mo nga strong mo emotionally, physically, mentally. Ganahan ko i-share guys ang akong experience as technical intern trainee diri sa Japan sa una, o ganahan sad ko mo share kung giunsa nako pag-apply para makaari diri sa Japan. But for now, ang ako sang i-share guys is ang among apartment sa una sa trainee pa mi for 3 years kay makamingaw sa siya guys. Padong man mi dito, mong ganahan sad ko i-share kay padong man mi dito. Mong ganahan ko guys i-share ang akong experience sa trainee guys. So kung saon giunsa nako pag-apply diri sa Japan guys, kay basin di ay naay ma-inspire og basin di ay napoy ganahan or nangandoy nga makaarig Japan makatabang sa ilaha. Pabuta lang ninyo to nga video guys kay magbuhat ko ato guys. Diri mi naglakaw sa una guys, grabe nilakaw na mo diri guys kung mag-grocery. Happy na tamabot sa mga apartment sa una guys, katong trainee pa ko. Magduwa-duwa sa una guys kay pag-abot na mo daghan kay snow dira mi naglangwi-langoy og snow. Niabot na ta guys. Diri sad ay daghan sad kay nig snow sa una. Diri sad mi nagduwa-duwa, diri mi nagpala og snow. Nana ay mo na siya. Dayon dito sa ibabaw 3rd floor taman. Kami sa una kay sa 2nd floor. Pero diri sa ubos sad kay diri sad ang senpai sa una katong naguna namo. Nya diri ta sa ubos mo ari ron. Guys, mo ni among background sa una. Mo duty ni Guli, nigikan duty mo ni among background. Hi guys. Hi guys, happy birthday. Irashimasu. Irashimasu. Puan lang, umisi lang. Papa, dito ate. Hoy, magdali raman mi Beth. Thank you. Nihilak na po. Nihilak na po siya.
Dali na. Take off your shoes. Agay, itay. Tangtangan sa nimong shoes, bi. Dali. Aki, Ikaw na isa, dili ba? Asa na sila? Nang lock out ko ng duty pa. 4:30 pa kang Ikaw na ka. Dali. Atay na dawat nga bring house, guys. Sinanay diri sa Japan, guys. Kung na mag-birthday, na kay madala nga bring house. Arigato Si Ani na magka-date. Ano dayon ang party? Wanon sila dito. Magisi. Wala gisi. Yung ka sita. Yan, ari sita. Sita. Nakaka-light. Birthday to you. Dali. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Blow your candle. Walay party guys kay dili mo sugot ang among sensi diri nga mag-party. So maginusara siya sa iyang birthday. Huwag tayo mag-blow. Magpablohon lang na to guys kay para mag-wish siya. Yay! Happy birthday, wa? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Day to you. Luyas nag-birthday naginusarag kanta. Iyo, dozo. Blush te. Maguba ha? Maguba ha? Oh, what tayo? Otanjube, medita. Happy birthday Tommy Baluyas nag-birthday. Happy birthday Tommy. Happy birthday to Sing sa lagi, sing sa natin. Tita Beth. Sing, sing, Sing. Dali na. Happy birthday. Sing sa. Ichigo, ichigo. Sing sa sing. Ay, Gumana. what the? Wala na. Wala Gumana. na, worry. Wala na. Tate, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Tita to Beth. you. Tita Beth. No. Oh. Ichigo doko? Ah. Bye. Happy birthday. Arigato. Okay, Ray. Apil ka? Bye-bye. Mo ni siyang hagdanan sa una guys. Nga mi diri kung kalma lang nami enough time. Hinahinay laglakaw. Padong duty mo ni siya. Nya kung magpaspas mi glakaw kay hadana ang bus. Dito mi ay. Dira mi magdagandagan mi kay ang bus. Dirang dapita ang bus. Magpaabot na mo. Dira ang bus guys. Diri mi sa una guys ay lakaw na namo diri kay para mag-grocery tama dito sa Michigan. Or di mag-bike. Mo na ang Michigan guys. Kanang green eye niya nakakanji. Kanang green. Kato siya. Kana siya mo na Michigan dira mi mag grocery sa una. Brato raman kay diha guys. Siya kanang bata sa una ba sa kabataan at nako sa una nga malipay kong neighboring house, magbitbit pa dong balay, malipay kay nanay dalang pagkaon.
Nununute. Arigato, ah. Salamat, Tita Beth. Turi. Bird. It's a bird, it's a plane. Dali na. Tabi tay. Ay. Mura dyan siya gikan na nukos ay niya. Nagbitbit og pagkaon pa doong uli niya. Lipay kay ba. Kaya nanay daang pagkaon ni kabut sa balay. Dali na. Tarong. Umay? Kutsusta? Ay, tiburo sote? Iranay, no? Mga unta, guys! Abot namin sa balay, guys, and that's all for today. Buhat kog vlog, guys, ang saon pag-apply sa trainee diri sa Japan kay basi na ma-inspire na ganahan sad makari sa Japan, makabalo kung unsaon. Thank you for watching, guys. Please like, share, and subscribe kung wala pa mo nakasubscribe sa ako ang channel. And then click the notification bell para updated ka sa mga sunod namong mga videos. Bye, guys! Amping tang tanan and God bless us all. Bye! Okay, bye-bye, wa? Bye-bye, wa, Papa? Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.